Oh, Adrian, naku sugo sa imo ha. Pagpara to kasukar sa unahan. Darang kwarta oh. Nahanap po ng sugo-sugo. Sige na lang, te. Dalion niya ha, kay wa para ba jud ko'y pangape. Lagi! Musta nung baga atong bata ha? Ang dugay ra ba yagid dumuuli? Nagutang ate, panagsugo, makasyabay. Tumali parmente. Nagutang ate. Salpabida! Ay, may nga, oy. Napa siya sa swimming bay, tapos napa siya, eh, salpabida. To time sa, sugo mo kung ate bay. Ay, unya na lang to bay. Maligo sa kubay. Di ka, kuha na malumos bay. Namay sa pabida po. Sige, maligo na po. Kuya, ay! Asa man diri ang daghan kayo og damang bay? Ay, diri abay. Pero time sa naalagi nagkapakapa sa amo ang pispan bay. Kinsa man ning bataan ni bay? Uy, kato man din ni mangod ni Ate Susan bay. Murag yaman ning gisugo. Naligo ra lagi ni sa among pispan lagi. Isumbong dai na ako ni bay. Impas kang bataa karon. Dugay ba sa akong gisugog asukar o pa man jud na uli? Ti ti ti. Oh, unsa man? Perti man nimong dagan-dagan. Na, wala ka nakabalo no. Oh, unsa man po daw? Imong manghod, nagligo-ligo ra ang taon sa amo ang pispan. Eh, karon ning bataan eh. Nabugno na tong kape na ko sa lamesa. Wa pa gyud asukar. Karon lang gyud ni. Sige te, lakaw na. Bunali! Bakit jud ning bataan eh? Gahay na kag ulo. Impas, bunalan oy. Adrian! Enjoy yan, yun ako maligoy. Wala daw ko'y karibal diri ba? Kung mga kalaban, istara! Oh, ako gyud eh. Aha na mga asukar nga bugno na kog kape sa lamesa. Alate, nag-enjoy-enjoy ko diri ag ligo. Wala ba ako nituman? Sorry, te. Unsa man? Di ka mahawas dira ah? Isa. Duha. Sorry, te. Pagdali gud, pagdali be. Oh, ang bida, wala yung dili ha. Ay, agad yung mong ulo oy. Oh, usab pa ha. Kay mabunulan na gyud ti ka. Eh, ano ko ba nang niyati, bay? Hala te, nagkatawa te. Wala to nimo bunali. Taw katawan ako nimo ha. Karon ka. Hi, dagan! Ikaw gyud.